Okay, for today's video, may udto ka natong tanan mga katil. Hunting taron og langga mga katil. Itong ilaron. Gamit ta og Bluetooth. Tangan na to rin kaning sound sa tukmo, langgam. Dito ato ang Bluetooth to. Kana. Na. Oh, to patingogon. Sige tagamay. Isa. Itong karkoko kay na karkoko. Sa? Hunting ta diri. Oh. Nari ato ang speaker na Bluetooth. Ulog ko. Ako kay inar sa polar gina. Pandai ka. Ora pre. Pili ko. Ay lang ana. Ana. Oh. Play man good. Dili. Nadiyo negatingog dai. Pre. Negatingog dai. Tulog. Music ko yung mag-edit mo. Nawag ato ang Bluetooth ug langga mga katil na diyo. Kaigo ang taga niya pero natapsingan lang wa natagak.
play pa na bro. Wala na yung doon ang tukmo kaya natapsingan naman to. Balhin na po tayo kurkoko. Kurkoko.